Ato ng Siron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Nahuli-cam ang pagpangawat sa usa ka vulcanizing shop sa barangay Dadyanga South, General Santos City. Suspek padayong gipangita. Ani ang detalye. Makita sa CCTV footage kining usa ka lalaki nga nakakalo og nakaitom nga t-shirt nga dunay dala nga sling bag diyang ipadulong atubangan sa usa ka vulcanizing shop sa Purok Tinago 9BP Acheron Boulevard, Barangay Dadyanga South sa General Santos City pasado alas 3 sa kadlawon niadtong Martes. Taod-taod, milingkod kini sa kirid sa pultahan sa mong shop. Daw nagapaniid kini sa mga trabahante nga nabisi sa pagtrabaho niadtong orasa. Pipila ka minuto ang milabay. Mitindog ang lalaki og misulod sa vulcanizing shop ug human lang sa pipila ka segundo. Migawas ang lalaki ug makita nga doon na kini bit-bit nga grinder nga matud pa gamit sa shop. Yano ra sab kini migawas nga daw walay nahitabo, sanglit daw wala sab kini na matikdan sa mga trabahante. Nakahigayon pa kining lingkod sa gilingkuran ni ini sulod sa pipila ka minuto dayon lakaw. Apan mibalik kini og miadto sa usa ka gina-vulcanize nga tricycle nga daw nagahulat. Dihang nahuman og nakabayad na ang driver sa gipa-vulcanize ni ini nga tricycle, misakay ang suspek sa likod sa tricycle nga milarga padulong sa direksyon sa Central Public Market. Sumala sa tag-iya sa vulcanizing shop nga wala na nagpa-interview atubangan sa kamera, ang suspek nga nagkuha sa grinder. Miabot sakay ang maong tricycle nga gipa-vulcanize nga mao say gisakyan ni ini pahawa sa iyang shop. Dili lang daw nila masiguro kung kaubanan o kailaban niya ang driver sa maong tricycle. Anaa matud pa sa 1,500 pesos ang kantidad sa maong grinder. Gireport na sa tag-iya sa vulcanizing shop ang panghitabo ngadto sa kapulisan o ginapangita na ang suspek. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.